ra dito kay agtugbong ko. Hala. Guys, nadigya si Madam Bibi dadto. Gani. Niya na feel jud niya ang kasakit. Agtugbong ko. Oh, diri ra mo ha. Asa dili pwede. Pahanggat sa mami video kina. Gani. Sige. Ali na sakay na ta. Guys, mag-video ki daw mi dito sa ilahan ni Ichang. Igagaw ra pud sana nako. Sige na, ali na. Sakay na. Sakay na. Sige, sakay na. Pas. Ali na mo. Dito na ta sa luyong. Dito ta luyong. Isa may. O, dani na lang tao. Aman si Madam Marian. Man, maabli. Abli ha kami. Sabi na ulan. Mapaliw ko hawid na din. Aman si Madam Marian. Asa si Madam Marian? Ha? Dapat si Dani si Madam Marian. Sige na yan, sakay na. Ayaw di pagkaroon ako. Saka diha, saka. Patas kita kanan. Saka. Ang sahatik. Anak ko. Nah, pamitao sa ka. Dali na lang. Ako rati. Agpas. Ano pe? Agpas lagi ko niro. Pausan akong cellphone. Ay, Jai. Oh, ay ayaw na lang. Si Kuandran, siya nara. Puro dito. Awan sa. Cellphone? Cellphone? May Christmas tree. Oh, kau cellphone. Ang unsa kuno? A charger. Ang unsa? I-charge na ko. Agi charge ka cellphone sa Nara. Loy, alilay! Iba ni si Luloy. Oo, si Liling. May sakay na mi. Pagkalan sa pangutan niya mi. Una na mo dito. Hoy, Loy! Alisa ba? Tate! Alina! Ito ka dito ba? Na kamera di ka guban? Oh, sige. Dala si Madam Miriam. Kada. Oh, saka. Bo, isaka sa disi. Isaka. Ay, salimon ba? Saka na lang tadani, guys. Bis nga dili tag uban. Loy, Loy, huwati ko rin eh. Ay, magpahawat-huwat diha. Uwi ka na dito. Nangato akas na Hala, guys. At tumi. Ali na dinig gipistol ka ba? Na asay apas rami. Agad to na makata sa Cagayan. Kaya ligo daming buhaya. Hoy, pangawin na mo. Nadani si Kuan, guys. Away dyan, ibang. Guys. Pagkat lagi niya. Hoy, pangawid na mo diha. Abong. Panghawid na mo. Natin kay balik. Lah, panghawid. Ah. Video kill. Sosyalan kayo. Kinadam, kanta-kanta. Kamera mano. Limog mag-burnout karon na. Pagkabuntit na wag yapon. Gani. Ayaw sa pag-burnout. Hawid mo, hawid.
kaayo. Diamond di. Hala, Nope. Oy, brad. timing jud kaayo. Di anami dani. Ngano wala man si GM na kuban? Pabilin lang siya. Pabilin lang si GM. Bo! Bo! Dawati sa ni Bo! Kay Baba, baba. O baba. Baba, kana. Nagkatagay na magod si Madam. Kana Madam Joy. Discard kita dani kay asa ba dani ang kumbanan. Ay tay sapa ingka, tay sapa isira. Tay sapa isira kay agpanupod ko. Agoy. Wala. So dili ni mag video key. Ang motor, ang motor. Hindi ang suda na po ipadapinda. Ini guys, taghan guys sila guys. Daghan kami nga pamilya guys. Pamilyahan ni guys. So, Isa ka barangay ni guys. lingaw gid karon ang mga palahubog. Isa ka barangay. Te ay gilaka te. Hila ko. Ay, mo hila karon guys. Wala hila kay. Wala hila kay. Why hilaka gyud. Nya karon. Bijukihan ni nila ni Tantan. Mali si Tantan. Balinasag. Ha? Balinasag. Ngano man? Nagunsa siya sa balinasag. Uban siya, kita. Dara guys. Sugahan mo suga lang. Dayon magpatag nay tag 5 mo. O bali 200 ha. Dayon Red Horse isa, Longnik isa, Daupok isa. Ha? Si Mabi karon magkanta. Kaya wala man si JM. Ikaw una magkanta. Ha? Ha? Dili. Di ko na si Mabi mo kanta. Okay na ka? Bantay di ka mo sayaw karon. Asa na natutulog ka? Ha? Ano na yun? Tapulit Oh, ha? O shots. O kani. Ha? Red Horse. Daupok dayon. Oh, RH. Ha? Kuan. Tulo lang ka baso. Upata. Bahalag mga kuan ha. Mga igsuon to ni Tantan, guys. Bahalag mga mangambak ang tikiap. Basta kay tantag yun. Kani sponsored by Madam Agnesia. Thank you so much. Diba? Sugod na mo. Isa pa, Bo. Hot ba kayo mo? Si Didi Rani ako drive. Agi atot is ibong at padili-dili at pakarintaran. Ato na dito. Tulog ka ba? Si Ibong ang batang may ama. Si Ibong ang batang ama. Apay ko. Apay ko. Isa ka case. Nga, Red Horse. Thank you so much, Madam. Sponsored by Mayamiya. Gibali na niya, guys. Asa naman ko sila? To ara din. Gani. Ha? Hala, walay cook? Walay cook? Walay cook di ay? Hello. Aka na lang dili bugnaw na ay ice. O ice mo dayon. Niya. Hello, thank you so much Madam Agnesia. Nagkabanding mi diri guys kay naay gisabot-sabutan sa bahin sa yuta ni Anhing Lula. Namatay si Anhing Lula nga naada ito siya yuta nga gibilin. Kuan bahin to niya. O bahin sa ilahang mga ginikanan. Unya luag di ay kayo ang yuta ni Anhing Lula. Yung
Kani tanan, ikuan ni total ni tanan. Basta ikaw bahala dani madam ha. Di ana dani madam, ako nang gikuan madam. So gikontak, gi total na tanan guys ang mga gusto namo kwaon. Mga pulutan. Kaya may financer. Si Madam Agnesia. Nga i-apil na to siya. Oh, naman din siya. Saan na rin dawaton na lang? Hapit si. Oh, lagi. Kaya happy. Oh. Nana madani ma. Bali 200, bali 100 ako tag 5. Gikuan. Nagtotal pa siya kani. Ayun na lang magkuan sa tag 5. Uy, gikulirog na. Happy baby ha. Wala! Yan, saha naman. Nasa ka natin? Manang 100? Sige. Guys, diara kuan tag 5. Oh, diara tag 5, mama. Aw tay sa pa din. Ako'y mag-upirit din. Ako'y mag-upirit. Si Madam Kura ito Agnesia. ang sunbox ting nga kontiyo. Aw, Kagat to bagat to. dalha to dani. Diara. Darap ko na eh. Ikaw sa nilari. Aman si Madam Agnesia di ay. La, ang inyong basura. Oy, tapo ka basura ha. Ala, Ang basura tapok. tapos ang basura. Sana oh. Si Mimi ang basura, hala si Koreana ang basura. Ha? Resisted. Narang sunbox. Oh, kana may patunga dana kay para Apan pa oy. aman si Madam Agnesia. Ato ka Rosin. Hala no karaoke. Basig na kuan na siya. Ang royal o kuan na? Wala pa no? Oo. Ako yung royal yung kuan daw Sprite. Kadit lang kaya wala pa na kuan. Ay, may basurahan ha. Basurahan niya. Ano naman nag-run out? Ito ka na nalosi ang interator. Joy, dali ba? Ha? Nalosi ang interator sa inyong sound. Nawan na, gatunog. Nalusi ang intel. Ya na. Oh, nara sila tao. Ay, giaha ka mo! Tingalor lang. Ay, aglain-lain, manuod. Sulo dito, ay di pa pamintaha diha. Alik di diri. Ha? Or ipitsiro. Ali na dani madam? Oy, tay. Si Mama nasa dang magkanta. Singer ni singer sa una. Nagyata. Alik eh, panik naman. Kaliwat kalayuan, siya ang ibang lang ang mga mana. Kaliwat Di ko mabalot.
nag-brown out na. Kana, ama si Janice. Kana. Agoy. Uli na mi guys, kay nahuman na ang tagay. Wala kontrata. Sa room, ti, sigarilyo, ti, unsa man niya. Kalimpungan man si Tagay. Hala, ang awa, ano upon ko. Ako, Dali na ka. Dali na ka. Naway ani. Naway ating ako na to. Balistikin ba? sige tara na. Wala na problema. Ate Lizzy pa, tando na din. Ang kon ang redo. Oh, ang reverse po. Dapat ka po. Tulog kayo. Dalawa. O sige. Sabi na lang payo daw ala 1 million. Dabi dinid siya, di na tamo lang Jojo. Hindi na, dito na lang. Kay para pagyan. Dama to gabi na kay. Ingon gani siya gabaha daw anong pagtarong dira base dito na ta makita sa dagat sa Balingwan. Ginag may tin. Ayo na lang ta. Sige na. O, alik na. Dili na kay kong na, wala si Ibong. Naunsa na. Ati mana sa yayang imong asawa? O bana? Naunsa man si yayang yang bana di man ag ati manon. Oh, kana kay nahubog na. Ati man na yang. Sige. Ana babaha. Uli na ta. Para ikaw babahan unya. Yate. Una ah. O lagi. Di na ta mo ato. Dili na kay naa naman tunukan kuan. Dito na lang ta sa balay. Guys, pauli na namin. Sige na pa, sakay na dana. Ikaw dyan ha, sakay dani. Ikaw Len. Dato kag sakay. Ha? Ha, upat. Oh. Paano na daan? Total na daan. Madam. Ha? Di naman si Kwan. Tuwa da tukaw at tuwa da tukaw. Ah, man tuwa. Tuwa da tukaw. Dalhan ang kiss mo. Sang. Sang. Oh, napil na na. Hindi ka na. Tan, uban ta balay ta. Tan, dalatan. Muna diha. Naara man di ayo ho. Ikaw balingasag. Balingasag. Ta uban ta ta. Tara ka niya. Na, muna diha. Ari na mi guys.
Pinaka-50 na natin. Wala diha. Wala gani diha na. O gani, karon to sila bro, bigos sila documentation sa batalyon. Ang nalikaw na. Oh, nayon sa batalyon bro, sa bigos. Wala diha. Ta. Wala gani. Buang sa kini ngagapas. Ali na. Ha? Muulit naman kuno mo. Umulit na mo. Babay na. Madali ko. Uy, okay na mo diha. Uy, i-plaster na dana. Bu, i-plaster na dana, bu. Ikaw. Ay, dani katiyo. Wala lagi ganit ko. Ha? Sige na. Uy, kapitan! Ari nami. Salamat ha. Madam! Ari nami. Salamat. Alina, dili magapas, alina. Alina. O, tisa pa. Laon sa mga. Ang saman. Nakbawal sa kuna pa sa motor. Uy, kuha to, mayamiya. Water mo gyud. Ali, ali. Ali ka ni motor. Ali ka ni motor. Ali. Ali ka ni motor. Silpon-silpon na ba siya? Kisa na niya katawag di ay. Istoryahan ka rin mo gagawin. Kisa niya katawag. Hindi gagawin. Diyak kabalo na din siya. Mana na lagi? Ang ice, alakon pa sa ice. Oh, ice. O, dalang ice stick. O, Mamahong ba ako baboy? pila na magdala dito. Tuyok dito. Buti na lagot ka, Jut. Awa lagi. Di lagi sa magsagol-sagol lagi. Sige, sige.